Kaniadtong Marso 20, usa ka hinungdanong kalihukan ang hitabo dinhi sa Toledo City. Mao ang opisyal nga activation sa Special Rescue Force sa western part of Cebu. Kini nga unit usa ka timaan sa kaandam, dedikasyon ug pagpanikamot sa Bureau of Fire Protection Region 7 sa pagpanalipod sa kinabuhi ug komunidad. Ang maong seremonya gipangunahan sa mga halangdong dinapit nga si Honorable Marjorie Picson Perales, ang City Mayor ug guest of honored speaker sa maong kalihukan. Lakip na si Fire Chief Superintendent Roy Roderick Piagoto, ang atong Abtikong Regional Director. Inubanan ni Fire Senior Superintendent Aldwin M. Salazar, ang Assistant Regional Director for Administration, Fire Senior Superintendent Pedro G. Balatero Jr., ang Regional Chief of Staff, Fire Superintendent Manassas G. Bautista, Cebu Provincial Fire Marshal, Fire Senior Inspector Asraf S. Grar, ang Chief sa Special Rescue Force Region 7. Ug mga local government unit nga sila Honorable Jose D. Letrago, Barangay Chairman sa Daang Lungsod, Honorable Ronelo Bitanya, Barangay Chairman sa Bulungan, ug ang atong katugbang sa pagbenerbisyo publiko, si Police Lieutenant Colonel Wilfredo I. Alarcon Jr., ang Chief sa Toledo City Police Station. Gipasiugdan ng kalihukan sa ribbon cutting ceremony ug gisundan usab ang pagbendisyon sa SRF building ug tanang mobile assets sa mga stasyon. Gisunod dayon ang formal nga pagpahibalo sa inauguration plaque ug ang ceremonial nga turnover sa yawi. Kini usa ka dakong lakang sa BFP sa ilang pagpanikamot nga mapaayo pa ang emergency response. Usa sa labing gipanghinam-hinam nga bahin sa kalihukan mao ang SRF Capability Showcase. Ipakita sa atong mga elite rescue personnel ang ilang abilidad sa high-angle rescue, water search and rescue, vehicular extrication, ug uban pang life-saving operations. Kini nagpakita sa ilang kaandam sa pagtabang sa katawhan sa bisan unsang emerhensya. Dako ang among pasalamat sa atong industrial partner, ang Meralco Powergen Global Business Power, sa ilang tabang sa paghuman ug pagpanindot sa SRF building. Dugang pa, usa ka espesyal nga higayon sa mong event, mao ang pag-apod-apod sa rescue gears ngadto sa BFP Toledo personnel nga gihatag ni Honorable Marjorie Perales. Usa ka pagpamatuod sa iyang suporta sa atong emergency response teams. Sa ilawom sa liderato ni Fire Chief Inspector Paul Patrick T. Laude, City Fire Marshal, ang Toledo Fire Station nagpasalamat sa tanang kauban ug stakeholders sa ilang walay puas nga suporta. Kini nga lakang usa ka ebidensya sa atong panaghiusa alang sa kaluwasan sa publiko. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO2 Therese Christine B. Tagalog.